Niani og nagkadaiyang reaksyon ang kumpirmasyon ni Defense Counsel Atty. Kaufman nga dili mutambong si former President Rodrigo Duterte kun Fprrd sa video conference sa confirmation of charges hearing nga naka-schedule sa Pebrero 23, 2026 or adlawng Lunes sunod semana. Daghan ang may paabot o pagsuporta kabahin sa desisyon ni Fprrd. Diin matod pa sa uban, kahibalo na kini sa mga taktika. Diin komento ni Fprrd Takbas nga nahimong prosecutor ang kanhi presidente rason nga nasayod na siya sa mga pamalakad. Padayon sab nga nagpaabot og pag-ampo ang iyang mga supporter sa manalamang ni Hazel Baltazar Tautuan o nang hinaot nga makauli na sa Pilipinas ang kanhi presidente. Sumala sa website sa International Criminal Court yung ICC. Ang kumpirmasyon sa mga kaso mahitabo gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon oras sa The Hague, Netherlands or alas 5 sa hapon hangtod alas 10 sa gabi oras sa Pilipinas. Tatak RMN. Samtang mga kasama, hugot sab nga gilimod sa Malacañang nga dunay kalambigitan ang administrasyon o si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagpangalan sa International Criminal Court sa pipila ka mga senador nga nalambigit sa kaso ni former President Rodrigo Duterte. Ato di Palace Press Officer Attorney Claire Castro, walay basihan ang akusasyon tungod kay dugay na nga na-file ang kaso sa ICC o mauna pa man nga milingkod si PBBM. Ato paminaw na tipik sa pamayag na Attorney Claire Castro Palace Press Officer. Hindi pa nga po Pangulo, si Pangulo Marcos Jr. ay naisampa na ito. So hindi po dapat ipahid sa ating Pangulo at sa gobyernong ito kung nagkaroon man po ng findings patungkol dyan ang ICC dahil wala naman pong impluensya ang ating gobyerno sa International Criminal Court. Giparugan sab sa Malacañang dili quote-unquote diversionary tactics ang ICC findings batok sa pipila ka senador. Diin ilang gilimod ang akusasyon sa PDP laban nga gigamit sa administrasyon ang hisgutanan sa ICC aron ilihis ang atensyon sa publiko gikan sa isyu sa korupsyon.